Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. I'm so sorry. Nganong gihubo nimo ang imong sapatos, iyo? Natumba ni kini. Di ko ganahan ini. Okay, ang imo mang apo ang miturup ini. Imo kining responsibilidad. Busa, ikaw ang mabayad ni ini. Unsa? Utangan ka na ako og 1,000,000 nga sapatos dulo Agosto. Iho. Pero, you know what, Lolo? Sa'yo na ba ko ikasulti? Pagkanaugmon lang nimo balik ng imong apo. O niya, imong patumbangon o balik na ko. Okay na ko. Ano ba nga? Dali lagi kong maamaman. Anong maamaman ka ba? Ay, kay Christian Dong. Gano, Lolo? In love ka man sa kong apo nga si Christine, di ba? Aha, yes, Lolo. Sa una pa, guwapa kayo. Nindot kayo ang iyang mga mata. Natural, nga taas ang pilok. Nga ang lips, kissable lips. O niya ang iyang wavy niya taas nga buhok. Ah, di pa samot pa yun. Kabantay ka lo, di pa samot pa yun ang iyang kasexy. Ang lawas mo, baw-baw brag siya ko eh. Wow! Kaysa may dilim in love ni Christine. Naibaw ka ba? Nga di ganahan si Christine nga awayon siya. Ha? Huwag mo ko mangaway. Siya magani mo eh, nanunob na ako. Siya nangaway na ako. Pero pugos ni mo siyang pagkanaugon. Aron mo am ni mo. O kontra kayo ni Christine ang muam-am og tao. Tingalig mo samot nga dili ka na gyud niya magustuhan. Di ka gustong may tabo ni, di ba? Oo, Lo. So, kinahanglan nga ikaw ang muam-am niya kay ikaw ang lalaki. Ako may amaman sa mo. Pero sa tinuod nga kinabuhi, ang lalaki ang muam-am sa mga babae. Ingon niya na ang angay nga buhaton aron ma-in love nato ang mga babae, di ba? Mao ba? Kung mao, amaman ako si Christine. Diyak na, Lo. Diyak na. Ay, kanilot lang. Oy, asa man ka? Sa iyang kwarto, amaman ko siya. Unsa? Ay, unsay akong buhaton. Dili usab ko buot nga mapunta si Christine sa mama ni Christian. Pero unsay akong buhaton. Nagapos na ko nining maong kasabutan. Kay kundili, mamiligro ang akong kumpanya. Ay, tibuok na akong kinabuhi. Gihaguan ko kini nga mapalambo. Di na ko kaya. Di na ko kayahon kung hingpit kining mawa nako. Si Facundo. Siya na lang ang akong paglaom. Nga maluwas ang akong kumpanya. Kung galing di magyud nako mapugos si Christine nga pagkaslan ni Christian. Kinahanglan nga mapugos ko si Facundo nga pagkaslan ang akong apo. Oh, yes, come in. Hello, compadre. Oy, Alfonso. Come in. Nasuroy ka. Unsay akong ikalagad kanimo, Alfonso? Can I take seat first? Oh, of course. Take a seat. Thank you. Coffee. No, ayaw na. Di usab ko magdugay. So, may importante kang tuyo. Yes. Ay, unsa man ka na? Nabalitaan ako nga akong anak nga nausik ang iyang 1,000,000 nga sapatos.
sa katapusan ng pagbisita sa inyo. Mangayo ko pasaylo sa... Oh no, dili ka na akong tuyo kanimo ka gusto. Entrada lang ka to sa buot na kong isulti nimo. Ay, pila raman ang usa ka milyon. Sinsiyora ka na sa akong bulsa kung buot hunaon-naon. Ay, salamat kun mao. Ang akong tuyo. Actually, mo nga may tungod sa imong apo ug sa akong anak. Ngano, unsay mahitungod nila, Alfonso? Bihang yu ka na ko ang akong anak nga makasal na sila sa imong apo. Unsa? Yun na, di ko makabalibad sa akong anak. Bugtong raman tao na siya. Ug bugtong usab nga hadumanan sa namatay kong labing gwapa ug labing sexy nga asawa. Not to mention, nga labing buotan sa tibuok kalibutan. Inungdan nga gigasan may usama usab kabuotan ug kagwapo nga anak. Alfonso, Gusto kong matakda ng ilang kasal. istoryahon taon na kinitarong, kumpadre. No, di na kinahanglan. Let's just fix the date. Ako na'y bahala sa tanang gastuhan. Lakip na sa ilang honeymoon. Buot nga mag-tour around the world ang akong anak alang sa ilang honeymoon ni Christine. Ug gihatag ko kana kanila. What do you think? I think... Exactly. That's exactly what I'm also thinking. Nga gikan sa France pa ang gawon ni Christine ug sa US ang tuksido sa akong anak. Samtang ang mga abay ipatahi na lang sa ilang sulubon sa pinakasikat nga designer din sa Pilipinas. Alfonso, So, ug mas gabi na ba mi mo adto sa inyo aron mamay o karong gabi na gyud mismo? Ansalo? Dili ko, lo. May pagmamatay kaysa magpakasal ko atong way buot. I'm sorry, apo. Pero wa ka na'y mahimo. Ugma sa gabi na muanis sila si Christian uban sa iyang amahan aron mamay. No, dili ko, lo. Bahala na. Di ko mo atubang nila. Dili ko magpakasal atong dambuhala. Christine, asa ka? Christine, balik na rin. Di ka may mulakaw, Christine. Ay, di ta nakatugutan nga makagawas-gawas pa gikan din sa bay. O kung sa'y bote mo ipasabot, lo, nga imo kong prisuhon din sa ato? Yes, Lo, you know, mamatay ko o di ko makalaag. ipalubong taga kung mamatay ka. You don't love me na gyud, lolo na ako. Mahal ta ka. Hinungdan nga gibuhat ko kini. Bahala ka, lo. Asa ka? Di ba matod ko di ka na mahimong mugawas? Ato na ko ni Melvin. I'm so sorry, Christine. Agay, oy! Naon sa magkaoy nga naman kaoy! Ay, ko paggoyod bag, madagmata! Dinita sud sa imong kwarto. Ay, pag-unsa ba ta din eh? No, dahom! Bupatol lang kag bayot! OMG! Tamparos, gusto ka? Di ko ay! Kalo lagi ka! Nang gigoy doon mo sa din nga akong kwarto Kaslunon ako. Di bagong balita. Kanang mas latest, kinibaw na ko anak. Kaslunon as in kaslunon na kyud. Kay mamay lang sila nako ugma sa gabi eh. What? Weh? Di nga. It's true. Ug dili ko musugot nga magpakasal ko ato hambugkerong dako. Musupa ka ni Lola ni mo? Yes. Diyan man ni mo? Idayon ako ang akong plano. Asa ato? Dagan, di kang plano day, pero why na to man bisag usa? Asa man ato ba? Nga mulayas ko. What? Dawon! Tarong oy! Yes, I'm serious. Asa lagi ka paingon? Okay, baw. Basta mulayas ko. Kaya ni mo? Akong kayahon. Unsa? Basta uban ka nako. Why? Kay pagwala ha?
Unsa may kalabutan ako, anak? Kay uban man kang mulayas na ako. Adsa? Ug buhaton ta kana karon ng gabi una. Hoy, babay! Ay kung iangin-angin na ng imong plano, ha? Di ko! Mahatlok ng lolo ni mo. Tingaling masaktan ta. Mayongit ka kung samot, di ko! Sige. Pasagdan ko nimo nga ako ra. Mas may daotang mahitabo nimo kung imo ra kong pasagdan og may daotang mahitabo sa nako. Talong girl, ay! Dahong! Guilt trip? Mao nga andamang imong dadunon ha, kay mulayas unya ta sa tungang gabi. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!